Ipasusi ni Mayor Edgardo Labella ang kondisyon sa mga children in conflict with the law o CICL sod sa Operation Second Chance. Narot kinis mag-iskapo sa mga minor offenders. Ano ang report? Duha ka mga CICL ang giubanan sa ilang mga ginikanan sa programa sa DYSS kagahapon. Kini aron masiguro nga dili sila imaltrato kung mubalik sa Operation Second Chance. Gipadayag sa mga bata nga gawa sa kamingaw sa ilahang pamilya, nakasinati usab sila og pagmaltrato. Samtang ikuha sila kagahapon sa kapulisan sa Station 2, bus ni Police Captain Edward Sanchez og itugyan sa correctional facility. Ato na doon sa police station for proper booking. Ya na po itong duha ka CPD. After that, ato ito ng mga dokumento tapos ato ibalik sa Operation Second Chance. Samtang ipadayag ni Mayor Edgardo Labella nga susihon niya ang sistema sa Operation Second Chance. Biyawak ang mayor sa mga ginikanan sa mga CICL nga wa pa makabalik sa pasilidad pag pasurinder sa ilang anak. In the real sense of the word, they are not prisoners, but because they are in detention because of alleged wrongdoings, that is responsibility of the custodian. So I do not want, at this point, I will immediately jump into the conclusion that they were negligent. So I urge them to really find a way that they could be recovered, makita ang usap. Gigaragdag pakanon usab sa mayor sa usa ka fast food chain ang mga bata nga mao kunoy ilang gipangandoy. Kauban si Godfrey Lilian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.